Hi mga katiktik, ugma man kay dumduman sa ako bana. Mamili kog ako suoton kay ako siya doawon. Hi! Mga katiktik, kanibang akong suoton. Mabisita ko sa akong bana dito sa Kapalong sa iyang lubok. Huwag mag-unsa ko mga katiktik. Salaan pala. Mutsa man yung mga katiktik. Antir dayon mo, mag-ingani ba ko kayo? O gubuon na ko ba, o lain na po ng suoton. Pag-comment mo diha ba, kay uunsa ba? Maghahil ko, taas kayo. Sinagiktik sa simento. Ayan siya karon. Uy! Hi mga katiktik! Asa ma inyo gusto? Katong ganiha o karon. Natagak mga katiktik ang akong bag. Anak dahil siguro ni. Oh, sige lang, iram pala. Naapan. Miss Universe. Ay, siya! Sure. Paminaw ni mo lang kung kanay mong suoton magwapahan si Lolo. Kanang unsa man yung mga katiktik, kanang may ako suoton ba? Tanaw siya ako sa samin. Kanang dyo iya gusto. Kanang ako suoton ing ani ba nga maglakaw ko magpanilak. Ana dyan siya mga katiktik. Muna ako gusto maato ko sa interior. Hi mga katiktik. Kaning akong ikatulo na ko pagsuot unsa inyo kaangayan nga ihatag sa akong bana dito nga mo adto ko unsa may asa man ako ani. La. Oy! Tanggal sa ate para. Tanggal sa ate para ba? Tanggal lang. Pabog. Ubog daw ko. Dili ko po. Allah. Mga katiktik, maunig akong sanina nga napili adto nako sa menteryo mga katiktik kay gadto gabi pagtuwad makita man ako igot-igot nga lagom ra ba. Tuyok sa la. Mga katiktik naglata kog tiil sa baboy. Unya amoy amo sud ang paniudto adisyon may mga to sa menteryo ako na itak-ang. Nga mga katiktik. Ako na. Sa buwan, kuwang pa jud. Galing kay wa na may tubig magkabok pa. Wako!
Oto. Di ay mga galong din eh. Abasin hinong mahilabay na ako ni kanal. Dali namang isa ani. Mula maghiwi nga. Bisong kay di man matunga ng sugangan. Mga katik-tik, nain tayo. Magkain. Kumain tayo. Ulam mo, big. Kaya tagkalula di ko na. Ako sa dream. Hindi ka manigo na yun. Ay, mga katik-tik, kumanami pa ni Udto. Karon, mga ito na minteryo. Tao di man mabungkag. Maminte. Ito mamintigahi. Ito magtutog. Kaya na. Dili ba kay naigihabo dito dapat sa paglubong ni Akay. Kinsi na katuig. Eh, nagbandira kay ugat. Mangod di man makuan ugat. Utog siya. Balhin siya kuan. Butuan siya. Balhin siya butog. Naapambot. Naapamag siya sa hangin ron. Nakakita pa mong sa tuwa kay unya raman. Bayad to sa langit. Asa may butang. O kanang pag balik na sa Ginoo. Pa man mabalik. O kung Naapa daw na. Nakita pa daw na sa tuwa sila. sige, unsa man ni maingon ka lolo? Nagkita naman magbalik. Mingaw ko gyapon. Siya uman. Nauna man siya.
Kaya umpita pa'y nagbuot. Naman ko siya sakit lang, no? Hala na unta na maka. Tiwas unta na siyang 69 ka posisyon. Pagkakadhon. Naman ko siya. Ay 53 naman ito. Makamata 53 ka posisyon. Bisan tiguang na unta na panagsahan. Impas ang 69 na unta. Naman ko siya sakit lang, no? High blood lagi. Sa. Sa lula kay way sakit. Sa bago ay sakit ako ba no di ay. Dili ba ka nang di mga high blood? Wala ka. Adi mo ko high blood. So, mga high blood ka Se, liwat. kawako raman ka may blood. So, high blood ay makunin mo og masuko. Balian ni kay mudak ko. Maliwan? Katong na wa. Ay, kabuhi kay taon kadul kay unsa karon. Malipay utan ka na ikinarton nga tanduay. Nang pinagtanduay na. Na Sila duha. gusto mo siya mo. Sige mo ko nagapakon. Dito na mga tagubang ka. Nagani kay hapakra. Kabalo ka si Lolo sa mong kaimtang ron lang. Baluin tanaw pagod na siya. Pero di na lang siya ka sulti. Timot. Kabalo sa nga vlogger ka. Oh. Kaya nakita man siya. Pakita sa ilahala. Si Lolo, ipakita ang nang ni Lolo ba? Ay mga katik-tik mauna siya. Mo na siya ang nikuan sa mong pagapaga. Mauni nakabungkag sa pagapagan ako. Utot. Pagapagan sa utot. Dati patarong ang tanaw lang kay para makita agad sila kay Lolo ba? Pinapapa Mo na si Lolo. Hayap na lang siya. Pero sa personal, wala ko ni ay. Inyayan na kung ano. Una ko ng siyol sa imuha ba kay aron makasimhot-simhot kagamay. Kusyon. Tagalula. Kisa daw lang. Tawagas lula. Tawagas si lula. Kisa daw si Lolo. Toga. Tawagas lula. Toga. Si mapilok. Uy. Kukush. Sulog na. Buka. Manika. Manika. Milagro man siguro. Lumoy. Pwede mo siya dyan kayo sub. Tagat ka. Ay, larga. Akong i-message sa imo ba? Kanang ang ako gustong tana ba kung ako pa'y magbuot sa kinabuhi. Mabuhi pa ang tana kabuhi o pa ang tana pag-utro na. Ihaw na dito ang doha ka bukbaka. Ang mabuhi na ka. Pero ang sa man, di naman kang kabuot sa atong kinabuhi. Goy. Kinaamoy naghawid sa atong kinabuhi. Di man kita. Picturean ka? Gimingaw na kan Lolo la. Bimingaw na god. Anak mga abo gani habol nga iskabuokra. Kanang amo duha habol hantod man mauway ako habol karon. Stang unlan. Ora gyapon. Wala. Kung napa si Lolo ron la, yahay unta kay siya. Yahay anta. Oo na nga. Sa nagsakit na siya, manlabadak ko. Ya, maato gani ko diha dinis kapalong dinadaan din ako na siya og manok nga crispy. Kanang paa o aba. Japan kay nga o man siya pan nga dati isud anto. Ya karon ano pag maniti di na ko maglagpan sa pa may ako dalhan. Maingon po ni mga apo. Lab, palit kag burger.
Pagpalit kag pan, mag-ikat ko ingkog o pagbalik na ko wala siya mo, pabalik pan. Ngaon magyapog kanon. Goy, mildi. Palit-palit sa diha pa sa dilpen. Palit ko ug asa ko mulakaw na adoy iya gasa. Ito mga katiktik, manguli na mi kay dakong dagom. Na ay binuha dito kahoy sa mga sanina, base way mamukas. Amping mo kanunay, bye-bye, bye-bye, Del.